Okay. Ikaduhang Korinto 4:1 paingon sa size, mga igsoon. Sa gingon nganhi, busa wala kami kawad-i sa kadasig. Kay ang Dios sa iyang kaluoy naghatag man kanamo nining maong pagpangalagan. Gisalikoy namo ang tanang tinago ug magkauulaw mga buhat. Wala kami man limbong o magtuis sa pulong sa Dios. Nagkinabuhi kami diha sa kahayag sa kamatuoran at tubangan sa Dios. Ug among gipaningkamutan nga ang mga tawo walay kasaway kanamo. Kay kun wala hisabti ang maayong balita nga among giwali, ang wala makasabot niini kadturang wala mga luwas. Dili sila mutuo niini tungod kay gibutaan man sa Dios. Niining kalibutana ang ilang mga hunahuna. Usa dili sila makakita sa kahayag sa maayong balita. Mahitungod sa himaya ni Kristo nga mao ang sibo nga dagway sa Dios. Kaya ang giwali namo dili ang among kaugalingon, kundi ang Ginoo nga si Jesucristo ug nga kami inyong mga sulugoon tungod kang Hesus. Ang Dios nga miingon gikan sa kangitngit mudan-ag ang kahayag. Mao ang Dios nga nagpadanag sa iyang kahayag sulod sa atong kasing-kasing aron paghatag kanato sa kahibalo mahitungod sa himaya sa Dios nga nagdan-ag diha sa naong ni Kristo. So niining kagabiyon mga igsoon, niining panahona mga igsoon nga daghan kayong sitwasyon nga kita maluya. Daghan kayong panghitabo nga kita mawad-an sa kadasig. Mo ning atong pagdasig karon mga igsoon nga atong pagahisgutan giuluhan kini og lig-ong pagtimbayayong uban sa Dios. Magtimbayayong magauban kita na ang Dios magauban aron ang atong tinguha nga nini nga tima, nini nga tuiga nga padayon nga mapadulong sa pagkahisama kang Kristo Jesus. Dili lang ka mahimong sama ni Ginoong Hesus sa imong kaugalingon lang, kundi tinabangan sa atong mga kauban ug naapod ang Dios nga nagauban kanato. So sa dili pa magpadayon son magayo sa tagiya sa balang espiritu ni kagabiyon magamputa. Among amahan nga langit nun, Lord God, salamat nining kay gayonan nga kami magahisgot no sab sa imong buhing pulong. Ikaw Lord, magapalabas, magauban ang imong balang espiritu Lord, magaistorya gayon kanamo matag usa Ginoo, wala kay labyan Ginoo. Lord, kay matag usa kanamo Ginoo, mamuhat ka. Lord, ikaw lang gyud ang among saligan kinatibuk-an Ginoo, walay lain Ginoo. Tabangi ang among kasing-kasing unahuna makasentro gayud Lord sa imong buhing pulong. Lord God, dalaygon ka o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. So, lig-ong pagtimbayayong uban sa Dios. Agi context nini mga igsoon, ayha ni nasulti ang verse nga busa wala kami kawad-i sa kadasig sa verse 1 sa wala pa siya masulti. Mao ni ang ibabaw nga verse sa ikaduhang Korinto 3:12, masaligon kami tungod kay aniya man kanamo kining maong paglaom. Unsa nga paglaom? Dito rin makita nato sa 11, paglaom nga mulungtad sa walay katapusan. Diba? Kinabuhing walay katapusan. Unya sa Korinto 1 aya pa din busa wala kami kawad-i sa kadasig. Kay ang Dios sa iyang kaluoy naghatag man kanamo niining maong pangalagan. So munang nakapangalagad, munang ang una natong punto, siya ang tinubdan nining tanan natong pagpangalagad. So ang ministry iya sa Dios, nakapangalagad ta, hinatag niya mga igsoon. Siya ang tinubdan na ng tanan, usa sa atong pagpangalagad, unsa man ang atong mga posisyon sa ministry. Tanan man ta naay gasa, so tanan gayud ang function aron magkatimbayayong lig-on ang parte sa lawas. Kasi Jesus man atong head, kita mga parte ta sa lawas na naglihok sa nagkalain-lain nga ministry. Adunay pastor, adunay associate pastor, naay sa person worship team, naay gatabang sa pagpanghinlo, pagpanghugas, tanan sa children's, tanan nga naas sa ministry iya sa Dios, busa ang atong kusog, ang atong kadasig, ang atong kamainiton, ang atong kamalipayon, diha nagasumikad, diha ta nagakuhang kusog, diha ta nagamotivate
dili sa ubang butang mga igsoon, dili sa kabibo, dili sa kadaghan or dili sa kwarta mga igsoon. Kay pag-abot sa panahon mawala na basin maluya ta mga igsoon. Pero ang Dios nga atong gilagaran dili mawala, dili mulubad og kanunay naa siya mga igsoon. Munang nindot kayo nga diha ta mokuha sa atong motivation diha sa Dios mga igsoon. Kay ang ministry iya sa Dios kung nakapangalagad ta tungod sa Dios mga igsoon. Bisan moabot ka nato nga halos grabing kalisdanan, grabing pagpiga sa kalisdanan, padayon gihapon kita na nangalagad. Kaya ang atong galamhan aware, mata ang atong galamhan sa atong gilauman nga eternidad mga igsoon. Sa nadasig ang tagsulat niini mga igsoon dili sa unsa nga suhol, unsa nga kabibo, kundi giila niya ang kaluoy sa Dios nga siya amaw ang naghatag niining atong pagpangalagad. So dili kay talented na tandaan, dapat angayan gini siya magpastor kay talented naman sa daan. Angayan gini siya magpresenusip kay talented naman sa daan. Mga igsoon, dili kay talented na tandaan, dili kay takos na tandaan, angayan na tandaan, kundi madasig kita kay klaro ug tinuod ang Dios nga atong gialagaran og klaro nga siya mopaabot sa iyang tabang kaluoy kadasig. Siya ang nagbutang kanato ni ana, siya ang nagtawag ngano nga nangalagad ta mga igsoon. Siya ang naluoy o siya ang unang nahigugma, siya ang nagpili, siya ang nagpadala kanato para sa ministry. Daghan man mga talented pero dito nakapadulong sa lahi ng mga buhat. Una mga igsoon, bulahan kita nga ang atong mga talent nagamit diha sa buluhaton sa Dios. Kay mao gid na ang iyang pagbuhat sa tao, gibuhat niyang tao para sa iyang kahimayaan. Diba? Gibuhat niya ang tao para sa iyang kahimayaan. Iya sa Dios ang ministry dili nato. Ang kunon, ang kusog, ang pangayoon nato ang kusog ngadto sa Dios. Kanunay mga igsoon aron gaan ang atong pagbuhat sa ministry. Una, nahitabo na ako. Example ko karon no. Medyo bugat gid siya pero akong gikuan akong murag giplastar sa Ginoo ko na nga dili man na imo. Kaya ang kuna, ang kusog dili gyapon imo. So salamat sa Ginoo ngaya nagdasig ka nako, nagligon ka nako, nag-usab sa akong tawhanong pangunahuna nga dili ko magpabilin diha. Dili ko magpabilin diha. So muna mga igsoon, ligong pagtimbayayong uban sa Dios, siya ang pinugdan ining tanan natong pagpangalagad. Ug dayon sa ikaduha nato nga punto, pagkinabuhi nga maayong panag-ingnan nga alagad. So verse 2a gingon nganhi, gisalikway namo ang tanang tinago ug makaulaw mga buhat. So muna mga igsoon, isip kastuhanon, isip nagakinabuhi, pressing on towards Christ likeness, likay nato ang mga tinago o makaulaw mga buhat. O magina ang mga makaulaw kung madayag. Natay mga buhat nga makaulaw kung madayag. Munang gibuhat nato na sa tago kay hadlok ta mabalan nga maulawan, mababa ang pananaw sa mga tao ang atong dignidad mga igsoon. Pero sa tinuod mga igsoon, kung kita nagpadayon ni ana, nagkinabuhi kita nga hipokrito, nagkinabuhi kita nga nagpakaron inon lang. Dili sa tao, mulabaw sa tanan sa Dios nga nasayod nga kung kabalot ta nga nasayod ta nga ang Dios nakakita, God sees everything, God knows everything. Kung nakabalot ta ni ana mga igsoon, so sa ato pa sa literal nga pag-istorya, kung nagbuhat tag daotan bisan walay nakakita, ibuhat nato na sa atubangan sa Ginoo. So, amen mga igsoon, makaulaw kun madayag. Kung natong hunahon unsa ang mga butang nga atong ginahuna nga hadlok kaayo kun madayag. Well, hadlok kan madayag sa tao, pero sa Dios dayag gid niya sa tanan mga igsoon. Dili lang kamo mga igsoon, bisan ako naagya po ni ana apan salamat sa Ginoo sa iyang pulong ato nadungog karon nga mao ni magtabang kanato nga kita undangon likayon
ang mga buhat, mga panghunahuna nga kung madayag dili gayon maayo tubangan sa mga tao o sa Dios. So dili ta magpadayon ni ana mga igsoon nga klase nga buhat aron malikay kinahanglan nga dili ta pirmi mag-inusara. Kinahanglan nga pirmi ta makig-istorya sa Ginoo, makiguban sa pamilya, makiguban sa mga magtotoo. Kay kuyaw kay ining mag-inusara kay diha ang tentasyon, di ba? Diha ang tentasyon. Labi na mo tanaw cellphone, grabe ang tentasyon sa cellphone. Pag dool sa imong kauban, tuplok day kalit. So, daghan ang tentasyon labi na kung pirmi lang kita mag-inusara. Nindot kung mag-inusara ta kapag nakikistorya ta sa Dios. Pero kung tuwa ta nagtanaw sa mga cellphone, YouTube, Facebook, so muna kong iyon nga kung naga-kwanta kanang di atong gitagag balaod ang atong disiplina atong kulingon nga mga 30 minutes ako mutanaw sa Facebook or sa YouTube or unsa pa diha. Pero naabta na kag 2 ka oras, 3 ka oras, di kaon ang imong time diha sa walay hinungdan. Diha sa walay dili makahimaya sa Ginoo. Pero kung imo nang gigahin ang imong pag-inusara para magtuon sa pulong sa Dios, magalanong sa pulong sa Dios, magampo sa Dios, maminaw sa mga uban nga nagdalag mensahe sa Dios. So, mulambo matabangan ta mga igsoon. Dili ta madala sa mga buhat sa tago nga dili makapahimuot sa Ginoo ug dayag kana sa Ginoo. So, kanunay nga pagig-fellowship. So ato ning pangsudlan tanan mga panagtigom, prayer meeting, dasigon ginato atong matag usa nga musulod kita na aron dili ta matintal sa mga buhat kung mag-inusara na kita. So muna ang girumbo nga palikayan sa ato mga sala nga tinago. Itong mga sala nga abi nang walay nakakita. Walay nakabalo pero ang Dios nakabalo ni ana mga igsoon. Kanila mga igsoon uban lain nga example kanang nagadumot kita sa hilom, di ba? Dayag man na sa Ginoo, kita man niya atong kasing-kasing niya na nagabuhat kitag makaulaw nga buhat sa hilom. Naga-chismis kita sa hilom. So muna mga igsoon. Dayag kana kaniya mga igsoon. So sa verse 2b, wala kami manlimbong o magtuis sa pulong sa Dios. So kamatuoran lang yun, gikan sa Dios ang ilang sulti mga igsoon. Walay pakapin, walay uban emosyon, walay kutid, tawag nila kutid para palamian, paganahan ang namati mga igsoon. Wala sugarcoat ang pulong sa Dios. So muna tuntuuhan ikinabuhi i-share nato sa uban. So bisan imposibleng tuuhan, bisan ikasakit nila, bisan unsa pay masulti nila, di bali na mga igsoon ang importante. Ang unsay masulti o mabuhat sa Dios kung kita matinud-anon nga alagad ingon nga maayong panag-ingat. So sigurado nga mosunod ang mga panalangin ni ana bisan wala nato gidahon mga igsoon. Sa verse 2c, ako man gihimay-himay na kinabuhi kami diha sa kahayag sa kamatuoran at tubangan sa Dios. So nahimo silang good example. Sila nga nagsangyaw angayan gyud sila moingon nga follow me, follow us as we follow Jesus. Ipakita gid nila ang mayong ehemplo ngadto sa uban. So nagkinabuhi sila diha sa kahayag. Dayag man sa mga tao or sa tago, wala sila pagpakaroon. Kung unsa sila sa tago, mao gyud na sila. Mao gyud na sila sa aktual. Sa online business man ang mga igsoon, naman ko sa online business. Word bitaw nga dili ka mahayan sa aktual. Dili ka mahayan sa aktual. Na may uban nga morning picture pag-abot sa aktual, agoy. Grabe ka dismaya sa customer. Sa gikinabuhi gid nila ang kahayag sa kamatuoran at tubangan sa Dios. Dili lang literal kaya ang presensya sa Dios bisag asa man. Amen mga igsoon. So gikinabuhi gid nila ang presensya sa Dios. Muna akong ibalik-balik gid sa akong mga sangyaw walihan sa Mabuaya.
Kung kabalota nga dayang tanan sa Dios. Sa atong pagbuhat sa sala, sama ra nga naa nato gibuhat sa iyang atubangan. Nagtan-aw siya sa una mga igsoon, pero ako na ginabalik-balik sa ila. Ang Ginoo nay mamuhat nga nanay mga kabaguhan sa mga tao, bisan sa pagpamalikas, medyo malimitahan na sa mga pagpangilad, sa mga pagpanghilabot. So, nanay mga kabaguhan mga igsoon. Sa verse 2 di among gingon niya among gipaningkamutan nga mga tao walay kasaway kanamo. Makita nato diri nga gagamit sila word nga namo nga kami among so daghan sila fellowship, teamwork mo na nga tong title nga ligong pagtimbayayong uban sa Dios. Di man ta mutuo nga dili di gid sila masayop, di ba? Masayop gihapon apan diha pa lang sa ilang congregation, diha pa lang sa ilang sulod, sa ilang panagtigom, diha sa ilang panagkauban, naanay mga kaigsunan nga mubadlong, mukorek, ang isa maminaw, ang isa mudasig, mubadlong. So naa diha nagtinabangay, nagbinadlungay, dili ra man tinabangay sa mga panginahanglan utang, kundi apil ang tabang man ng pagbadlong, pagdasig, pagsinabtanay. Siyempre, nag-inampuay ang matag usa uban sa kusog tabang sa grasya sa Dios nga makalahotay. So amen mga igsoon. Aron walay ikasaway ang mga dili magtotoo. Dili na mulahos didto sa mga magtotoo ang ilang mga kinabuhi nga mali kay diha pa lang sa sulod naa naman ang pagpadlong, naa naman ang pagkorek, naa nang kausaban. So diha pa lang nagkontrolar na. So ang mugawas didto nga pagkinabuhi kato nang kinabuhi nga dili masaway. Kay diha sa inyong tigom, diha sa inyong pagtimbayayong na binadlungay, nagkinoreksinay, o natulid ang inyong pagkinabuhi nga ang mga dili magtotoo, wala gid sila makita nga salawayon sa mga magtotoo. So amen mga igsoon, pagkinabuhi nga maayong panag-ingnan nga mga alagad. So kung wala ka na ipik, wala ka na result sa mga katawhan nga naka-witness sa mga dili magtotoo, ang pangutana diha basin dili sila luwas or dili papanahon para kanila. Kay sa verse 3, kay kun wala hisabti ang maayong balita nga among giwali, ang wala makasabot niini kadturang wala mga luwas. Sa kaluwasan, mga igsoon at hinumduman nga pagbuot tanan sa Dios ang matuman. Dili kay maayo kay kamuwali, maayo kay mo-share, ikaw mo nakaingon nga naluwas siya, dili mga igsoon. Ang Dios paghihapon ang magbuot, siya ang magpadanag, ang iyang gahom ang mga pamuhat sa tao nga iyang pagaluwason. Siya magbuot kinsa ang iyang kaluyon, pilion para moluwas. Napod siya gitakda nga panahon mga igsoon. So napod nakatakda nga dili gid maluwas ang pagkaluoy niya nga tao no. Sa gospel has the power of God for salvation. Managing sa Roma 1:16. Dili ko ikaula may balita. Kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo, una sa mga Hudyo, ingon man sa mga dili Hudyo. So mo na din yung sitwasyon mga igsoon. Ang maayong balita nga naigahom, gospel plus pagkinabuhi nga maayong panag-ingnan nga alagad, kasi mo na mag-uban. Kung dili sila mamangha, kung dili na maghatag og dili modulot sa ila, walay effect, basin dili gid sila luwas or wala sila gipili. Pero mga igsoon, dili lang kita magpakawala sa paglaom. Kaya ang uban dili pa gyud panahon. So taas kaayo ang pasensya ug tsansa sa Dios ang gihatag sa matag usa mga igsoon. Ingana ka grabe ang atong Dios. He is the God of many chances. Diba? So dili siya alang-alang nga mohatag og chance. Munang ako sa dugay nga panahon padayon gyapon ang akong pag-ampo sa side sa akong pamilya, mga tuson, tuwas lagindingan, nakaigsoon na mga igsoon ko dayon pamilya sa akong asawa nga kuan gid gihawakan gid sa lahing nga relihiyon. So padayon gihapon ako pag-ampo nga sila maluwas. So padayon lang ta pag-ampo mga igsoon nga ang Dios mamuhat kanila ug mamuhat usab sa atong mga gisangyawan nga sa paminaw nato may
Dugay naman ni siya, pero wa man gyapon sign. Walay timaylan nga siya luwas. So padayon gyapon nato sila. Iampo mo na ako mga katong nadungog lagi na ako nga nabasa na ako nga daily bread devotional nagpagpa-alarm gid siya kada alas 3:16. Ako ginagi-apply mga igsoon. Kada alas 3:16 ako nang pasalamatan ang Ginoo sa iyang gibuhat ni kaluwasan dito sa krus, iyang pagluwas sa nako o ako dayon iampo ang kaluwasan sa akong pamilya sa side o sa ako ang side o pamilya side sa akong asawa. Ako pong iampo ang kaluwasan sa mga kauban diri sa trabaho. Dayon ang akong ministry dito sa Mambuaya. Salamat sa Ginoo na nga pag-remind kanunay kada adlaw, kada alas 3:16 bisan na ako buhaton mo ginay mo remind sa ako pag alarm na sa cellphone. So muna mga igsoon padayon lang tag-ampo kay dili man nato mahibala ng mga pinili. Dili nato mahibala ng mga pinili sa Ginoo. Malipat man gani ta nga ang atong gikauban sa dugay nga panahon diri sa pagsimba, pagdaig sa Ginoo, pag-apil mo Bible study, dili man di siya pinili sa Ginoo pag-abot sa panahon mitipas, di ba? Ang igsoon sa mga pinili sa Dios tinaw kayo emosyonal ang ilang pagdawat sa may balita mahitungod sa kaluwasan. Kana kasi kung pinili gini siya sa Dios, takda sa Dios, dulot gid na sa iya ang maayong balita mga igsoon. Sa nindot pod ang epektibo, di ba? Manatong kanindot og epektibo ang nagasangyaw nga naging kinabuhi usab nga matarong. So grasya man gyud sa Dios ang tanan. So dili nato ipamugos kay ang mga pinili sa Dios dili man hard to get, dili man hard to get. Ngayon, kung ang Dios nagpili ka na nagalihok ang grasya, ang tao musunod na siya. Musunod ang ilang pagtuo, kusa na sila musunod. Kusa ang liliwanag sa kanila ang maayong balita mga igsoon. So naaman na sa pulong sa Dios, ang iya sa Dios mamati sa iyang tingog. So dili na kailangan ipwersa sahay ka na sige ka ng pagdasig. Okay man na, pero kung sige na lang, grabe. Pirmi na lang pahinamduman. Diba? Sige na lang ni mo ibitaron, sobra na po. So, move on na, abto na sa pikas, kaya tuwa na dito ang harbisonon niya sa Ginoo. Niya ikaw nagpabilin paghihapon ka naggahi pag-ayo. So, kung tinuod niya iya siya sa Dios, mamati siya sa pulong sa Dios, sila na'y mangita, sila na'y uhawon mga igsoon. Kaya mo na akong gingon, kay basin dili yun sila luwas, or dili pa panahon. Mausik lang atong panahon na sigig tambag, pagdasig, pagbitar. Maayo man ka na mga igsoon, pagdasig, pagtambag, pagbitar, uban pa. Pero basin, sobra na. O move on na ta sa ubang tao. Abanti sa unahan. Kaya tuwara dito ang yandaw sa Ginoo nga nagahulat ka atong sangyawan. So muna mga igsoon, magkayusa kita ni ana nga panglangtaw mga igsoon. Magkahiusa kita, magtimbayayong kita. Ligong magtimbayayong uban sa Dios. Kasi ang tinubdan, nga nangalagad ta, nini nga ministry, magkinabuhi kita nga maayong panagingnan, ang Dios nagdasig ka nato ni ana. Kita mga lagad, maging kamot, uban sa grasya sa Dios. Og sa ikatulo, ang gialagaran gibutaan. So sa verse 4 dili sila motuo niini. Tungod kay gibutaan mo sa Dios nining kalibutan ang ilang mga nahuna. Busa dili sila makita sa kahayag sa aming balita mahitungod sa himaya ni Kristo nga mao sibo nga dagway sa Dios. Gibutaan, gisampungan sa bagi ang ilang gituohan o gisimba mo nay nagbuta kanila, di ba? Sa Salmo 1:15 mo nay kung relihiyon ang isgutan ang daghan nga nagsimba. Mao ni ang ilang gisimba. Sa verse 3 sa Salmo 115 paingon sa 8, ang among Dios atoa sa langit ug iyang buhaton ang gusto niya. Ang ilang mga Dios hinimo sa plata ug bulawan, mga binuhat lamang sa tao. May mga baba sila apan dili makasulti, may mga mata apan dili makakita. May mga dalunggan sila apan dili makadungog, may mga ilong apan dili makasimot. May mga kamot sila apan dili makahikap. May mga tiil apan dili makalakaw. Dili gani sila makatingog. Ang nagbuhat sa mga Dios-Dios ug ang mga Dios-Dios managsama ug mausab ang misalig
sa mga Dios-Dios. Muna nahitabo sa kadaghanan sa mga tao dinhi sa kalibutan nga nagsimba ni anang Dios nga ilang giila. Sige diha ang nagbuhat ni ana nga Dios pareha ra sila. Di makasabot, dili mo tubo sa espirituhanon nga pag-ila sa Dios. Apil puntong nagtuo po nagsalig kaniya. So si Kristo sibo nga dagway sa Dios, lisod kay na nila masabtan o madawat sa tawhanon. Ang pinili sa Dios or ang gipadaygan sa Dios mao lang ang gaan ang pagdawat ni ana nga si Kristo mao gayon ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. So muna siya ang naglarawan sa himaya sa Dios. Diha gayud kaniya ang kinaya sa Dios. So, the exact representation of God is in Jesus mga igsoon. So ang nagpadayag ka nato ni ana mga igsoon, ang Dios. Walay na angko nato nga pagpadayag sa iyang kagalingon kundi siya ra gyapon mga igsoon. Kay bisan gani si Pedro, di ba? Pangutanan na siya ni Ginoong Hesus. Para sa imo kinsa man ako? Ingon si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Pero sa ingon ni Hesus, bulahan ka gayud Simon nga anak ni Jonas kay kining mao ang kamotoran wala maabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawanong paagi ang akong amahan nga to sa langit mao naghatag niini kanimo. So ang pinili sa Dios lang ang makadawat niya na kamotoran nga si Hesus Ginoo Dios siya og ang Dios usara nga gilalang siya sa balang espiritu. Siya ang ngayon nga simbahan. Pero mga tao, nabutaan, nakatutok sila sa pagkatahanon kay lagi si Jesus, anak raman sa tao, si Jose o si Maria. Diba? O naapagin siya mga igsoon. Gani, nakasaksi man sila nga si Jesus, uhawon, kapuyon, ug labaw sa tanan, lumatay. Diba? Daghang pagtulunan nga mubangga, musaway, mo palusot, mo debate. Bisan ligon kayo ang pundasyon, daghang suporta sa Biblia, apan pangitaan gid nilang paagi bikil isa na lang ka verse para malumpag ang doktrina sa kamaturan ni si Jesus Dios si Jesus manluwas siyang Mesiyas so apan kana sila mga igsoon giandaman na og silot sa Dios kaya nagkuha og nagdugang pahamtangan pod sa Dios og labaw kadaghan nga silot mga igsoon sa muna mga igsoon bisan pa man nga nagkinabuhi nga maayong panag-ingnan ang mga alagad dili pagihapon ang ilang pagkinabuhi mahinungdan dili pagihapon ang ayan nga sila ang isangyaw kun dili si Kristo ang iwali muna nga si Kristo ang iwali sa mga alagad sa atay kaupat sa verse 5 kay ang giwali namo dili ang among kagalingon di ba maay naman ang ilang good example naman sila tanawa mi pero ang ilang pagihapon nga kaya among giwali kang giwali namo dili ang among kagalingon kundi ang Ginoo nga si Jesu-Kristo ug kami inyong mga sulugoon tungod kang Kristo Jesus. So giwali si Jesu-Kristo nga Ginoo manluluwas. Perpekto. Kita mga tao lang ta nga binuhat sa Dios, makasala, linuwas. Huyang kita apan gikaluy-an ang gilig-on sa Dios. So kung gipili kita aron mangalagad kaniya diha sa mga tao. Mangalagad ta serving God, serving people. Dili ato kagalingon ang isangyaw kay dili kita angayan mga igsoon. Wala angayan nato. Siya gayon ang angayan natong isangyaw. Bisan pag mayon ta nga panatag dili na ta basta-basta nga magwali or evangelist. Bisan pag mayon ta nga katang banggiitan na ta apan siya paghapon ang pinakabanggiitan. Siya paghapon ang ngayang iwali o ipasigarbo. Sa verse 6, ang Dios nga miingon gikan sa kangit-ngit modanag ang kahayag. Mao ang Dios nga nagpadanag sa iyang kahayag sulod sa atong kasing-kasing aron paghatag kanato sa kabalo mahitungod sa himaya sa Dios nga nagdanag diha sa naong ni Kristo. So, siya ang kahayag, siya ang nagpadanag sa atong kasing-kasing nga nabutaan, spiritually dead man ta. In the first place, kita spiritually dead, patay ta sa espiritu. Nagkinabuhi kita sa kangit-ngit, nagkinabuhi kita sa pagpakasala. So wala man namatay si Jesus para kanato nga nagkinabuhi sa matarong, kawa mong matarong ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. So mo hinungdan nga si Jesus man gihayagan ta niya, nagrasyahan ta nakabatong tagpagpo
Idan-a kang iyang kahayag kanato mo nang hinungdan nga nakasabutan, nakabalutan mahitungod kaniya. Dilingon kay nagtuon magid ko sa kasulatan, di ba? Hinumduman nato nga bisan unsa ka professional, mga bright, attorney, engineer, doktor, ug uban pa, sila hangtod karon buta paghihapon sa kamatuoran. Di pwede nga ako na gud ni. Ano kastuhanon ka ako na gud ni. Maayo gid ko mamalandong. Malandong mo ko kutong ko. Grasya sa Dios ang tanan. So, amen. Sa atong conclusion, lig-uno nato ang atong pagtimbayayong uban sa Dios. Kay siya ang tinugdan ning tanan natong pagpangalagan. Magkinabuhi kita nga maayong panag-ingnan. Ug ang Dios magdasig ka nato ug kita maningkamot uban sa iyang grasya na makapadayon kita nga si Kristo lang yun ang atong iwali ang daghan pang mga nabutaan nga makakaplag sa kahayang mga igsoon. Salamat sa iyang pulong mag-ampo ta sa kalampusan sa atong pagpaabot sa mensahe ni kagabiyon. O Dios amahan nga labing gamanan, daghan kayong salamat sa imong paghatag kalampusan nga napaabot ang imong buhing pulong ni kagabiyon sa matag usa. Ikaw manalangin Lord nga matag kasing-kasing Lord nga nakadawat niini Ginoo tabunok Lord nga dili kini molabay lang ang kawang Ginoo kun dili among magkinabuhi ang mga kamatuoran ang mga kamatuoran nga sakto nga aplikasyon ang among makinabuhi mahimaya ka sa among mga pagkinabuhi Ginoo. Salamat sa imong pagpaabot, salamat sa imong pag-uban ug ikaw lamang among ulian sa nang pasalamat pasidungog sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Amen mga igsoon. Salamat sa Ginoo. O mga igsoon, sa dili pa ta mag-closing prayer, sa makausap pa, may gabi kaninyo dihang tanan sa kauban ako diri sa Zoom. Kina sila Mama Maricel, nakaapa si Mama Maricel, sila pamilya ni Pastor Sid, may gabi Mama Maricel. Pamilya po na sila dayon sa Facebook, may gabi kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo. Ayong gabi. May gabi sa tanan mga igsoon. Mag-close na ta, mga igsoon. Sige, mag-closing prayer na ta. Among amahan nga labing gamahanan, salamat kayo sa imong paghatag kalampusan. Lord God, gikan Lord sa mga pag-awit ganiha Ginoo, pagdaig nga nahimo katong humot nga halad kanimo sa among Lord mga pagpasalamat Lord sa among mga pag-ampo Ginoo. Lord, salamat sa imong pag-uban, pagtabang, paggiya sa imong balang espiritu. Ug labaw sa tanan sa imong pulong nga naghatag kanamo kada sa Ginoo. Ikaw padayon nga mag-umol kanamo nga muliwat gayud kami sa imong anak nga si Ginoong Hesus. Lord, sa mga kaigsuonan, matag usa nga naay mga balatian, ikaw Lord ang mga panghikap, mga paabot sa imong milagruso nga pagpamuhat, mga pasinati ka Lord sa imong gahom sa pagpangayo sa mga balatian sa matag usa Ginoo. Lord, sa mga kaigsuonan nga adunay sa mga problema nga gihambin nga wala nila mapaabot kanamo, apan Lord ikaw nang sayon na, ikaw Lord ang magapamuhat, magatabang ug magapaabot sa katubagan nimo Ginoo Lord God. Ug Lord nining among tapos Lord, ikaw Lord ang maghatag ang imong kalinaw, ang imong Lord proteksyon, magauban hangtod sa among pagpahulay. Ug Lord, ingon ka man sa iyong pulong nga bisan ang imong mga kaanakan mga tulog apan ikaw manalangin gihapon padayon Ginoo. Padayon ka manalangin magaproteksyon ug magahatag ka namong maayong kabuntagon ug bagong kusog nga imong gihatag Ginoo. Lord, sa tanan nga kalampusan, ikaw ang angayan namong ulian sa tanang pasalamat pasidungog kay angayan ka man ini sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen.